Proverbs chapter 16 verse 18. O niya, pwede ra og English tong ato ang monitor. Mubalik sa ta sa pagbarog. Proverbs 16 verse 18. Nagingon ang panultihon 16 versikulo 18. Ang garbo musangpot sa kalaglagan ug ang pagkamapahitason ngadto sa pagkapukan. Usbo na kog basa, ang garbo musangpot sa kalaglagan ug ang pagkamapahitason ngadto sa pagkapukan. Let's pray. Father God, salamat kaayo nga ang mga pulong nining takna sa kagabion, Lord, nga imong gihatag kanamo. Mas sayon og mas dali namong masabtan kay ang imong balang espiritu man magatabang kanamo. Maga-illuminate sa imong mga mensahe. We pray, Lord, nga kini nga mensahe mabuhi. Pinaagi diri kanamo nga dili lang kay nasulti or nasulat nga mabasa kun dili makita sa among pagkinabuhi, O Lord. We pray nga na ay gugma ang kada usa sa tinguha nga makat-on gayod unyag unsay among makatunan among i-apply o Ginoo. Tabangi kami samtang magpadayon mi sa among pagkinabuhi nga muhaom sa imong mga pulong, Ginoo. Mao ni ang among gipangayo, giampo og pasalamatan ka in Jesus name. Amen and amen. Magapanglingkod tang tanan. Mayong gabi. So kagahapong adlaw is kasal ni Brian og ni Lorelai. Unya, nakita mi sa ilang pastor sa Cavite, si Pastor Jemuel. Sige na daay kong nakadungog sa ilang testimony kay may mga pastor nga nagwali nga mahisgutan sila. Sila da ito. Grabe kayo ang giagian silang kinabuhi. Like, ang iyahang papa is pastor. Nya, 5 silang magsuon. Gagmay pa o niya. Katapusang pagpanganak sa kamanghuran, ikaliman, namatay. O niya, lisod kayo siya mao na nga. Nagkabulag-bulag una sila, mga magsuon. Tuloray ni uban siyang papa. Niyang papa nagprayon pagpamastor. Hangtod nga, need good ang iyang papa nga mo ngitag laing paagi kay naman sa mga anak. So, kay kulang man sa support. So, ang iyang papa naggwardya. Sa laktod nga pagkasulti, murag ni kanang ni agi good pod o pagka-backslide. Unya, nabot silag Manila. Unya, amazing kayong nagpuyo silag basurahan sa Manila. Yung pato niya nga, payatas. O niya, magdaganay sila gikas eskwelahan kay mga ikay og basura. Kay arong nana po ipatimbang. Nga na bitaw, grabe nga mga testimony. And ang tod nga, ning kamot ragyod nga makaeskwela og sa laktod nga pagkasulti kanang naang nakahuman gyud siya eskwela. So, nagdoktor siya, dentist, o niya, ang iya pong naminyoan, doktora gihapon, o niya, namastor po silang duha, kanang karona. O dito silang Brian, sa Cavite, gatong Nasilas, Manila. And sa pagsugod sa pioneering, kuan lang sa, kay wala may music team, kanang -1 bitaw, i-play ra, niya, mangantay nga na. Iya hatanan, siya ay mag-lead, siya ay magwali, siya ay opening prayer, closing prayer, siya ay mag-offering, iya tanan. Pero grasya ni Lord, pag abot nila dito, istorya na sila niya, kay Bisaya siya kay from Davao, pero ang iyang wife mo gikan sa Ilocos. Dito nila nahibawan nga si Brian o si Lorelai dire sa ato before. O niya, ingon siya nga, gikuan ra gyud sa Ginoo ba? Gipahiluna. Kay, sige di ay siya tan-aw sa YouTube. Siya tan-aw sa atong preaching dire. O niya, wala siya nag-expect nga ang mga sakop nato dire maabot dito og makatabang sa music team. Og paspas kayo ang growing.
Ako nakita nga, bisan og may mga nakabot na sila sa kinabuhi, lahi gyud kaayo ang dunay tinud-an na yung pag-ila og pagtahod sa Ginoo. Kay puro gud sila mga kuan na, pero humble kayo, murarag mga may akong kasagaran pod makita. No? Pare atong mga magsuon pod sa dawis ba nga, grabe nag mga accomplishment, pero humble kayo gyud, makaingon jud ka nga importante jud kaayo ning pagpaubos. Unya, daghan tong mga panahon nga murag lisod nag-survive ang pagpang-eskwela and hapit pagyud sila katong gibalita nga may mga pamilya nga natabunan sa basura kay ni collapse ang basura niya. May mga pamilya natabunan, hapit sila adto na apil. So, grasya sa Ginoong nakatakas pagyud sila, nakaikyas ba. So, dayon gipanggamit sa Ginoo kanang karon na sila dito nag-ministry gihapon. Bless kay ko nga minaw sa mga testimony nga mga ingana mga igsoon niya ang ila gayud nga mga puhunan yung mga successful kayong kinabuhi pagpaubos. O niya na-test ang ilang pagpaubos diha sa grabing kalisdanan kay na sila sa basura ngay kay sila basura niya. Doon na naunta to'y mobayad sa tuition, kalit pod nga ni undang o kalit nga nawala. Mauna nga undang naunta siya eskwela pero sayang ba motong ang mga professor may nangitag paagi nga maka-eskwela sagod siyag padayon ingon na bitaw dayon. Nara pa gigamit ang Ginoo nakahuman siya. Unya kanang napanalanginan kayo ko sa kaagi nga ang ato lang makita kung unsa na karon. For example, sila magtiayon sila, puro man sila doktor nga nagpamastor sad sila. So ang ato ra makita kanang karon pero kung imo daing subayon ang ilang giagian grabe kayo. Like masina taan ang mga tao nga nindutan nga igbalay mga kapitan na manguna sa barko pero wala ka kabalo nga kaniadto ang dukot sa linungag mao'y ilang sabuan pagkabuntag unya sabaw ra sa ang imnon sa buntag kay pagkaudto ang dukot. Nya nga to nakita karon nindot ng panimalay dagko na kay mga successful na kayo nya masina na dayon tamay man na sila kay kuan man na sila pero wa ka nagtan-aw gyud wala nagsubay sa giagian bitaw. Mao na nga sa matag higayon maka-encounter kog mga ing-ani nga tawo nga kaigsuonan nato dias Ginoo nga mga madaogon sa kinabuhi. Ako na silang unhan og testimony kay gusto sad kong mo open sad na sila. So motong akong nag-share ko niya pagkahuman naminaw na gyud ko hangtod na human. Nindot kayo mga igsoon. Nga kini jong pagpaubos importante gyud kayo kini. So ningon diri nga pride goes before destruction and Holy Spirit before fall. Kining garbo ilhanan siya nga duna gyoy pagkaglaglag pagkaguba o kining pagkamapaytason mga igsoon sinyalis na ni siya sa pagkahagbong sa tao. So ang atong pagkakatunon karon ning kagabihon mga igsoon ang tanan iya sa Dios mao nga pagpaubos. Usbon ko na nato nagsulti mga igsoon. Ang tanan iya sa Dios mao nga pagpaubos. Iya sa Dios ang tanan, walay atoa mga igsoon. Unya, dunay komedya nga sila nga mga dato mahadlok mapobre. Pero kita di ta mahadlok madato. Tinuod ba na? Tinuod gyud na mga igsoon. Ang mga dato mahadlok na mapobre, pero kitang pobre di ta mahadlok madato. Ilabi na nga mga Kristohanon ta og nakailata nga ang gamay og dako gikan sa Dios. Og wa tay ipasigarbo. Nindot kayo mga igsoon. Karon aron nga mas masabtan nato ni pag-ayo. Ato ning binagsaon. Unsa man gyud ang kasagarang makakos og problema sa tao, pagkaguba sa tao, walay lain ang garbo. Kung naa kaani nga garbo mangandoy kag dakong gahom. Actually, ang away karon sa gobyerno, ang away karon sa politiko mga igsoon, tungod na siya sa garbo, mag-ilog sa gahom. Unya, kasagaran nga mga habog na kayog mga posisyon, mao nay dagko kayo garbo.
Pero mas lala ang kahimtang sa mga way nahot nga magpasigarbo. Walang-wala na ganita, garbuhon pa ta. Mao na'y pinakalala gyud nga kahimtang maigsoon. Kanang wa ba ipasigarbo pero garbo gyud. Kana may lala kayo mga igsoon. Now, doon ako'y ipaila-ila sa inyo nga hari sa Old Testament mga igsoon, nga ang tanan niyang naangkon, gihimo sa Dios diha niya tungod kay dunay purpose ang Ginoo diha sa iyang kinabuhi. At tas Daniel chapter 4. Daniel chapter 4. Atong basahon mga igsoon ang 19 to 27. Daniel chapter 4 verses 19 to 27. So, ningon diha mga igsoon sa verse 19, kini si Nabucodonosor, hari sa Babylonia, nahimo siyang grabe ka bantugan nga mangingilog, sulong o gingharian, ilugon niyang gingharian, tungod kay usa siya sa gigamhan sa Dios aron gamiton agig kastigo sa katawhan sa Dios nga naglapas sa Ginoo. Paminawan ni. Nagdamgo siya nga dunay habog kayong kahoy ngayong nakita unya. Abot gyud sa kapanganuran ang gihabugon. Dagko kayo, dako kayong punuan, may mga sanga na nagsalag ang mga langgam. Niyang maong kahoy nakita sa tibok kalibutan. Ningon diya nga giputol ang maong kahoy. Og ang maong kahoy mga igsoon gibinlan lang og tuod. Siguro magisgot ag tuod nga tagahawak ra nako kutob or kutob sa akong ulo. Basta kay wala nagyud say sa linsing, walay nabilin. Nya ang maong tuod gi baksan og bakos nga narang basahon mga igsoon. Nya kini nga damgo walay nakahubad niini gawas kang Daniel. Because si Daniel ang gahom sa Dios na aniya aron pag-ila og pagpasabot sa mga damgo. Verse 19, tanawa. Si Daniel, nga ginganlag Belshazzar, nahiugnok sa makadiyot, og nabalaka, kato na ning human siya sultii sa damgo. Unsa to nga damgo? Apan giingnan siya sa hari, Belteshazzar, dili ka angay nga mabalaka tungod sa damgo og sa kahulugan niini. Mitubag si Daniel, kamahalan, ang maong damgo angay untang mahitabo ngadto sa magdumot kanimo sa imong mga kaaway. Ang kahoy nga imong nakita mitubo og mitaas og misangko sa langit tungod sa kahabog niini og nakita kini sa tanang suok sa kalibutan. Ang mga dahon niini anindot tan-awon og daghag bunga nga makaon sa tanan. Mipasilong niini ang mga mananap og mga sanga og ang mga sanga niini magsalag ang mga langgam. So iyang gihulagway ang posisyon, ang pagkagamhanan sa Babylonia niining panahon na sa paghari ni Nabucodonosor. Nga ang ubang mga nasod og ang nagkalain-laing mga pinulungan na ilalom sa maong kagahom sa Babylonia. Munang naa siya sa nagsalag sila sa sanga, nagpailalom sila, nagpasilong ang mga kahayupan. Ang gisimbolo ni ining maong mga gisgutan, mga igsoon, mao ang mga kanasuran o nagkalain-laing katawhan nga nagpailalom sa pagkagamhanan sa Babylonia. Nga nahisakop sa kagamhanan sa Babylonia. Ningon diha, verse 22, ikaw kini o kamahalan. Gatong kahoy nga habog kayo, nga gisalagan ang mga dahon, gipasilungan sa mga kayupan. Ningon siya, ikaw kini kamahalan. Ang iyang gipasabot, si Nabucodonosor. Ningon diha, ang imong pagkagamhanan misangko sa langit, o ang imong gingharian, abot sa tanang suok sa kalibutan. Ang imong makita, usa ka magbalantay, usa ka balaang binuhat, nga nanaog gikan sa langit, nga nag-ingon, putla og patya ang kahoy apan binlig tuod, ang mga gamot og bugkosi kinig bugkos nga puthaw og bronse diha sa lunhaw mga sagbot. Now bugkosi og puthaw unya baksi
og bronze. Mo na ang gipasabot mga igsoon. Then ang kanang na ang gisgutan diha si Nebukadnezar mismo og ang iyang gingharian. Padayonon sa nato. Pasagdi nga mahumod kining tawhana sa yamog og papuy-a siya tipon sa mga mananap hangtod mulabay kaniya ang 7 ka tuig. So mo ni gihulagway katong kahoy nga giputol, giingon dito nga mahimo siyang way nahot, mahimo siyang ang iyang maayong panghinahuna mawala sa iyaha og mutipon siya puyo sa mga hayupan sulod sa 7 ka tuig. Ngano kani nga mahitabo? Verse 24. Mao kini ang kahulugan, kamahalan, gimbutan sa Dios nga labingga halangdon nga ikaw hinginlan gikan sa katilingban ug mupuyo ka tipon sa mga mananap, magkaon kag sagbot sama sa mga baka ug mahumod ka sa yamog hangtod nga mulabay kanimo ang 7 ka tuig ug muila ka na nga ang Dios nga labing gamhanan mao ang magbubuot sa gingharian sa mga tao ug iya kining itugyan sa tao ngadto sa iyang gikahimutan. Now listen to this. Naigisulti siya sa verse 25. Kabalo mo, bisag kinsa pa ning mangulo sa atong nasod mga igsoon, maabot gyud ang adlaw nga matapos ang gahom, matapos ang posisyon. Tungod kay ang Dios magpahilo na, ang Dios po ay mukuha. Ningon siya ang halangdon nga mao ang Dios, mao ang magbubuot sa gingharian sa mga tawo. So kung kabantay mo, gikan sa sinugdanan, kining mga nasod nagpuli-puli sila. Sa dihang nigamhanan og ayo ang nasod sa Israel sa time ni Solomon, kining Babylonia, gayukbo ni Solomon. Pero labay ang dagang katuigan human mabuak ang gingharian ni Solomon og nabahin sa duha. Niabot ang panahon nga ang gingharian na pod sa Juda ang Israel nagyukbo ngadto kang Solomon. And we believe dunay mga countries karon, mga kini nga mga countries nga superpower gitawag og superpower mga igsoon. Like kining China and USA, mga kusgan kay ni sila. But we don't know. Someday unsa po na sila kay nasayod kita nga 50 ka tuig o 40 ka tuig ang milabay makaluluoy ning mga nasura. Nagpakilimos ni diri sa ato. In fact, ang Vietnam nagpatudlo diri sa ato agriculture unsaon pagpasanay, paghimo ang agriculture ang pagtanom og humay. Karon ang naitabo sila na ga-supply nato og humay. Ang South Korea di man lang gid sila mo daog-daog sa gyera. And then request ng mga Pinoy nga moapil ngadto og nidaog sila. Daghan kaayo nga mga nasod mga igsoon nga kusgan kayo, pero pag abot sa panahon nang huyang sila. Og ang mga huyang nga nasod mauna po inang kusgan. So ningon ang Bible nga ang Dios mao'y magbuot sa gingharian sa mga tawo. Muna dili ka kaingon magpabilin ako sa posisyon, tanan akong himuon. Kay in the future ang Dios manggihapon mao'y magdesisyon. Tama? Ang Dios gyapon magdesisyon. Bisag unsaon nimo palig-on ang imong gingharian, kung ang Dios na mao'y magdesisyon wala kay mahimo. Pareha aning nahitabo ni Nebukadnezar. Kinsa pa may makapukan niya nga ang tanang kanasuran nagpailalom naman niya. Wala pa may lain nga gingharian ani nga kayang makigubat kang Nebukadnezar. So ningon ang verse 26, og ingon nga may mando nga binlan ang gamot, binlan og tuod or binlag tuod ang gamot sa maong kahoy, ang imong gingharian mahibalik gayod kanimo sa panahon nga muila ka na nga ang pagbuot sa langit mao gayoy matuman. Now, unsa man ni problema ani si Nabucodonosor, galantaw sa iyang kaugalingon nga daw Dios diin ang tanang nasod gayukbo sa iya. Grabe siyang garbuha. So ningon ang Dios niya, kuhaon nimo ang tanan hangtod nga moila ka nga ang Dios mo'y tag-iyas tanan. Sometimes mga igsuon kining ato ang mga problema sa kinabuhi, mga dugang daining pagpaila-ila sa Dios kinsa siya sa atong kinabuhi.
Dili gyud ka makaingon nga ang Dios mao'y provider hangtod nga walang wala gyud ka. Nakuha na to? Kaya nga itong una-una, nag-provide na to, kining atong mga trabaho, kining atong mga income. Pero katong time nga walang-wala, nagyug ka kalit nga dunay maabot nimo, diha pa ka makaingon nga ang Dios may provider. Ingon ang verse 27, busa, kamahalan, hinaot unta nga dawaton mo kining akong tambag kanimo. Diay tambag, tanawan ning tambag. Kining nga tambag mga igsoon, kung garbo ka, ma-offend ka. Kana bitang ingnon ka nga ikaw ba, kana imong batasan. Di na mao. Ayo pag-usbunan nimo. Now, kining garbo nga tawo, pag mabadlungan ni siya, suko ni, masuko. Pero ang mapaubsanon, pag matudluan ni siya, magpasalamat. Now, wala pa usa nato dire nga kung mabadlungan, magpasalamat. Salamat kayo, Brad. Mamuligi yun na. Masuko na yun. Nya, usay mga igsuon, wala ta naglantaw sa atong kahimtang. Ang atong kahimtang kinagrabihan na gyud kayong ubos, tuang gyud ta sa ubos. Pero ang atong garbo habog pa sa garbo sa mga presidentes mga nasod. Ningon siya, lain panambagon, ningon, hinulsuli ang imong mga sala ug buhata ang matarong ug ipakita ang imong kaluoy ngadto sa mga dinaog-daog aron magmalinawon ka sulod sa taas nga panahon. Naay panambagon. Now listen to this. Before nahitabo ni Nebukadnezar ang giprophecy nga mahimo siyang way buot, mahimo siyang mawagtangan sa iyang kaalam ug muuban siya sa mga hayupan manibsib ug mga sagbot. Before na mahitabo, dunay waling ayang nadungog, gagingnan siyang hinulsuli ang imong mga pagpakasala, kaluyi ang mga dinaog-daog, labani sila. Kung mangita manggalig tao sa kapanahunan nga mulaban sa mga dinaog-daog, wala na laing makahimo niya na, gawas lamang kang Nebukadnezar, kay ang tanang gahom na niya. Daw mga itoy niya. Daw mga iro lang niya ang mga hari sa ubang kanasuran, nga iyang gipangsulong mga igsuon. In fact, nahitabo na ni siya, masulod na niini ang 70 katuig. Tungod kay sa panahon sa Daniel, ang mga Israelita, tuan naman sila sa Babylonia na ilalom na sa gahom sa Babylonia. Ug mao ni nga pangitabo. Now, human siya nakadungog sa warning nga paghinulsol, pagpaubos, ingunan niya mga igsuon. Tanawag unsay iyang gibuhat. To ata sa verse 28. Ingon siya. Kining tanan nahitabo gayod kang haring Nabucodonosor, kadtong gitag-an. Kadtong gipakita nga kahoy nga putlon. Apan binlan dili hingpiton ang pagpatay, binlan arong musalinsing siya balik. Bot gipasabot nga kadtong nga kahoy si Nabucodonosor og maputol gayod ang iyang pagkahari apan mahibalik ra unya siya sa dihang ilhon na niya ang Dios. So na siya nadawat nga panalangin pagtudlo, rebuke. Blessing to sa iya ha, pero napakya siya sa pagdawat mga igsoon. Verse 29. Tapos sa usa ka tuig, samtang naglakaw-lakaw siya didto sa atop sa iyang palasyo sa Babylonia, miingon siya, tanawa, mo ni iyang sala. Miingon siya, kini ang gamhanang Babylonia nga natukod pinaagi sa akong gahom aron mapadayag ang akong kadungganan og kahalangdon. Wow, lumian no? Grabe kayo ang iyang pagtanaw. Grabe kayo ang iyang pagtanaw sa iyang kagalingon. Ingon siya, kini nga kingdom. Namugda ni siya, pinaagi sa akong kusog. Pinaagi sa akong kagahom. Wala niya ilha kinsa ang magbubuot. Ang iyang yuna-una, tungod yun sa iyahang pagkagamhanan, niyukbo niya ang tanang kanasuran. Unya, wala niya ilha kinsa ang Diyos. Gani, dili ni pirmero nga gipaila-ilan niya ang Diyos sa mga Hebrehanon, nga maong Diyos nga nabuhat sa langit ug sa yuta, tungod kay may nag-una na
Siya nga damgo nga iyang gikalimtan mga igsoon. Napaminaw og ayo. Nakaila na siya og Dios, pero sa unahan iya gyapon gipasigarbo og ang iyang paglantaw sa iyang kaugalingon daw Dios siyang yukbuan usab. Muna ningon siya kini namugna ni tungod sa akong pagkamaalamon, tungod sa akong pagkagamanan. Og magbantay ta mga Kristohanon kay basin unya in the future makalimot lang ta. Like sa gitinguha pa nato ang mga butang mga igsoon, grabe gyud natong pagpaubos ampo sa Ginoo. Brad, bisag unsang prayer meeting ato jung ipapray, pastor, i-pray ko ani pastor. Pag abot na sa panahon malimtan ratanan. Kalimtan ratanan. Ningon ang Bible ang nagtanom ani. Kamo mga anak, ini-graduate kaninyo na namoy nindot nga trabaho, paanihan ninyo inyong ginikanan. Mga minyo niya mo mga impakto. Impakta. Kasi, unsa na impakto impakta? I mean, mga punta mo mga kinaiya ba? Nga hakog. Nga inyong ginikanan mo, ingon dahil mo, Vine, naamantay na ako'y utang ba o niya, wala siya ko'y laing makuha niya. Dako kayo siyag income. Kay nakahuman man siya kiskwila. Kasi nagpahuman niya kiskwila, ang ginikanan, kay maoy naghagbas, nagtanong. Karon kay naminyo man siya hakog. So, pagpananghid niya siyang bana, lab, silang mama nang inahanglan ba? Ano magsalit pa man sila nato? Nga minyo naman ta. So, timanin ninyo mga anak, nga kanang inyong ginikanan, mao'y nagtanom. Nagpugas na sila para sa inyong kaugmaon. Pag umanyong eskwela, mga successful na mo, paanihan na sila. Hatagi sila ani. Hello? Ikaw mo po mga dagat rin, mga minyo mo. Likayin ninyo na nga mga kinaiya. Basta na ay blessing. Pag may na akong wife na anay, si Papa dito ba? Siya, basig kuhan, padagol tagkuhan, anak. Anong ipananghid pa mo na, automatic na na. Kay, ug una-una to, kini ato mga ginikanan, wapag kita kabalos. Bisag usahaon na to, di kita kabalos. Ug mo na ipaagi, nga igor silang makaani. Paanihon lang po na to, kay sila may nagtanom, nga nung naing anita. So pag-unsa ta ka kamao kayo o walay ginikanang magasuportar na to, munang panihon na to. Amen? Dili ta mayog magpasigarbo mga igsoon. Now listen to this. Kini si Nabucodonosor. Ang tanan nga naa niya, ang Dios mao'y naghimo niya ni. So kay ang Dios man mao'y naghatag, sa ato pa ang Dios mao'y nagtanom. So ang atong mabuhat, paanihon na to ang Dios. Unsa may pag-ani nga atong mahatag sa Dios? Kini atong pagsimba, pagpasalamat, pagpasidungog. Siya man atong gisugilon, dili kita. Unsay atong mga nahimo, dili mao, kundi ang nahimo sa Dios. Mao na ato Paaniho na to siya. Nay mo ingon mo, congratulations, grabe successful gyud kayo ka. Ing na dayon akong mama, papa, grabe ang ilang paningkamot. Di gyud ko maingani. Credit na nila pod. Dili lang nimo. Because na ay nagtanom, na ay nag-alalay. Then, ingon diha, wala pa gani siya kahumagsulti sa 31 na ta. Wala pa gani siya makahumagsulti. May tingog nga gikan sa langit nga nag-ingon, Haring Nabucodonosor, pamati sa akong isulti, ang imong gingharian gilangkat na gikan nimo. Grabe, no? Kung naminaw palang unta siya giingong paghinulsol, nya kabalo ka, magsugod gining paghinulsol sa pagpaubos. Bisa kung saan ni maghilak sa Ginoo, kung dili lagi mapaubos, sano ni mong kasing-kasing, walay paghinulsol nga naitabo. Hilak-hilak rana. Mobitaw na sa mga prayer meeting kami. Ingon na ito na akong kuya, grabe mong manghilak panahon sa pag-ampo. Pero bisan og oras na, mga ona, wa pa'y makanan kay inyurang
taasan og kilay ng hugasan. Mo na sa hugasan, no? Tan-aw ra ba? Na? So, kining paghinulsol mga igsoon, dili ni siya may kinakusgan kang muhilak nga tungod sa imong paghilak, nihilak na lang po nang nasa imong tapad kay natandog po nimo. Ang paghinulsol tinuod yun nga giilan nimo imong kaugalingon nga walang-wala gyud ka og buti na lang dunay Dios. Nga sa ato pang tanan nga naa nimo gikan sa Dios. Unya mo ingon ka karon nganong ningani man ang akong kahimtang ayaw kabalaka gibinlan pagtuod mo sa linsing ka in the future. Ayaw hukmi mong kaugalingon mao na ni katapusan mao na ni. Naapay gibilin. Pagpaubos lang ilang Dios. Then ingon ang verse 32, hinginlan ka gikan sa katilingban og motipon pagpuyo sa mga mananap, mahisama ka sa baka nga magkaon og sagbot sulod sa 7 ka tuig hangtod nga mo ilakan na nga ang Dios nga labing halangdon mao ang magbubuot sa gingharian sa mga tawo og iyang katungod ang pagtugyan niini ngadto sa tawo nga iyang gikahimutan. Muna akong gituuhan para aning atong nasod. Atong nasod karon ang gubutan na gyud kaayo kinagubutan. Nakabalo ka mga igsoon ingani ra ni siya ka simple. Ikaw, Stephen Ray, o ikaw, Harold Dollier. Dollier ka? Pagbuhat mo og lamisa, after 3 days, dapat mahumana nga lamisa, kay ato nang gamiton. Maunay kanan sa mga bata rong Thanksgiving. So, gihatag ang plano, magsugod na sila buhat sa lamisa, galalis, gaaway sila. Pagkaugma, mas di grabe ang ilang away, sinapakay na gyud sila. Pagkasunod ugma, binaranggayay na gyud, naguba na gyud ayo, o pagkasunod ugma, nangaon ang mga bata, sa sawog na lang kawa gyud lamisa. Same sa naitabo sa tong nasod karon. My goodness, mahuman na laman ang terminog, lalis. Mahuman na lang termino og korupsyon. Mahuman na lang ang termino og away. Mahuman na lang human sa away, magdebate na, mag-imbestigar na. And nahuman ang tanan ang mga buluhaton ang pag-alagad sa katawan, wa gyud intawon. Nya kabalo ka pakpak po ni mga tao. Kay malipay ra matagtagaan tag sardinas pero ang naa sa budget kaysa kilong baboy da ito. Nya sardinas mo abot. Ningon na din tag wow, naay mga namugna, namugna, di lang na mo'y namugna. Kung gikan sa paglingkod, trabaho ra gyud unta, hangtod matapos. Pag-alagad ra gyud unta, hangtod matapos. Now, dili lang ni pod nila nga mga naas katungdanan, presidente, vice president, mga senador, mga congressman, gobernador. Si Lord nag-ingon nga naa niya ang pagbulutan sa paghatag niyang maoy mahimong hari o sa pagbulutan nga ang pagkahari kuhaon niya o gihatag na pud sa uban. Ang Dios mo'y magbuot. Ang Dios mo'y magbuot. Bisan pag di ka mosugot, kung ang Dios day magbuot, wala magyud kay mahimo. So sayang kayo nga gibutang na unta ka sa posisyon sa Dios, wala pagyud. I mean, ang Dios nagbutang nimo sa maong posisyon, pero wala nimo ilha ang Dios. Kabalo kang nganong lala kayo ang korupsyon, kay kining mga naa sa posisyon, wala nag-ila og Dios. Manguros man ni sila. Moampo-ampon ni. Pero ang kasing-kasing, wala gyud tinuoray nga nag-ila og nagtahod sa Dios. Mauna nga sayon ra kay ng pagpangawkaw, sayon ra kay ng pagpangawat, dali ra kayong malimbungan sa gahom sa kwarta. But ang ilang una-una nga og kwartahan ka kaayo, maunay makatabang nimo aron magpabilin ka sa imong posisyon. Pero kay human naman ingon ang Dios nga siya'y magpahiluna sa hari nga maymong hari sa gitakdang panahon iyang kuhaon ang iyang gingarian o gihatag sa uban. Ang Dios nagsulti na nini. Kung nakabantay mo sa atong gibasa karon, kaduhang gibalik ni.
Nga ang Dios nga magbubuot sa gingharian sa tawo, kuhaon niya ang gingharian o gihatag sa laing tawo. Di ba? Kaduha ning gibalik. Now, kay di mang gyud siya, so nahitabo gyud kaniya ang gipanagna mga igsoon. Asa ta? Verse 33. Verse 32, ningon diha nga, so hinginlan siya. Magpuyo siya tipon sa mga mananap. Mahisama siya sa baka, mukaon og sagbot, sulod sa 7 ka tuig, hangtod nga makaila siya. Nga ang Ginoong Dios labing halang doon, mao ang magbubuot sa gingharian sa mga tawo, og iyang katungod ang pagtugyan niini ngadto sa tawo nga iyang gikahimutan. Kanang tulo ka buok nga maabot nimog kawhat, maabot nimog pikpik, maabot nimog kuse, ing na nga, pahimot ilang ang Diyos. Sige. Ano na si mong kilid? Na si mong likod, lingayain ang pahimot ilang ang Diyos. Sige rin tagpahimuot ang tao. Pahimot ilang ang Diyos. Kung ato ka sa Ecclesiastes magbasa, ningon dito nga, 2:26 man tingali na, Ecclesiastes. Nga maghago og ayo mga tawo og pagtigom og bahandi apan sa gitakdang panahon ang ilang hinaguan ihatag sa Dios ngadto sa iyang gikahimutan. Usbo na ko. Ecclesiastes 2:26. Ang mga daotang tawo maghago pag-ayo, magtigom og mga bahandi og magpadato. Apa nang ilang hinaguan sa gitakdang panahon ihatag sa Dios ngadto sa iyang gikahimutan. Tanawa ni si Nebukadnezar. Sa verse 33 ningon diha nahitabo kini kang Nabucodonosor ginginlan siya gikan sa katilingban og mikao na lang siyag sagbot sama sa baka. Adlaw-adlaw nahumod siya sa yamog og nanagas na ang iyang buhok, daw balhibo sa agila, og ang iyang mga kuko mauranag kuko sa mga langgam. Iyo imagine ang hari ang igsuon pinakain nila. Doon na to'y usa ka vlogger ron kanang TikTokers bitaw. Or basta kay vlogger gid siya. Batanon pa kayo nga babae. Unya niabot nag-million ang iyang subscriber na disgracious motor patay. Kalimot na ko sa pangalan? Ha? Shane? Shane? Namatay siya. Kining kinabuhis tao wa kita ka sayod og kanasa. Nya kung batanon kang naguna-una pa kag maninuod raw niya ko. Pagpangalagad sa Ginoo, ti man-e. Nya wa man kakabalog, makaabot pa ba na? So, tungod kay garbo man kayo siya, gipaila siya sa Dios. Kini mga taong garbusom nga igsuon. Tuyuon gyud na sa Ginoo nga maabot gyud ang panahon nga bisag dili nila tinguha nga ilhon ang Ginoo, ilhon ragayod unya nila ang Ginoo. Kaya ang Ginoo may mangimog paagi. Nakoy nabadlungan dire kabahin aning kompromiso. Tagay-tagay. Pag human ako og wali, pagkahapon giisa-isahan ko red horse. Ngana ba? Ana-ana og red horse. Grabe jud kayo. Someday, tudluan just Ginoo og pagpaubos. Ang nakanindot lang po sa Ginoo mga igsuon. Kadi siya mosugot nga ang taong matarong matapos iyang kinabuhi nga na siya ay pagpakasala nga taguan. Hatagan niya kay gayonan ng kinabuhi nga makahinulsol og una pa matapos ang kinabuhi. Nindot kayo. So naitabo gyud niya. In verse 34 mingon ang hari. So sa 34 gisugdan na niya nga natampos ang 7 ka tuig og iyang giila ang hari. Tanawa, verse 34, mingon ang hari. Unya sa pagkatapos kagitagal nga panahon, ako si Haring Nabucodonosor, mihangad sa langit,
og mibalik kanako ang maayong pangisip. Kabalo mo sa atong panahon karon, sometimes pag naa ka sa sitwasyon nga daw makaingon na gyud kagwa na gyud ni. Bisag asa ka mulantaw, pait gyud kayo. Hangad sa langit arang mabalik imong pangisip. Adto ka sa Dios. Kay mutan-aw kasi mong palibot, kawat didto, kamatay dire. So, ingon siya, ako si Nabucodonosor. Mihangad siya sa langit og nibalik niya ang iyahang maayong pangisip. Unya ningon siya, gidayig og gipasidunggan ko ang Dios nga labing halangdon nga buhi hangtod sa hangtod. Ikaduha na ni niya. Kay doon na may una nga nahitabo sa chapter 2 mga igsuon. Sa chapter 2. Ikaduha na ni niya. Then ingon siya, ang iyang gingharian malungtaron og magpabilin gayod hangtod sa hangtod. Verse 35, ang tanang nagpuyo sa yuta daw walay bili alang kaniya. O gibuhat niya ang iyang kabubuton ngadto sa iyang mga binuhat nga atua sa langit og sa mga nagpuyo sa kalibutan. Walay makapugong kaniya sa buot niyang buhaton. Doon na ito'y nang hingusog karog share kabahin na atong picture ni Presidente nga naapod sila ni Pastor Peter Tanche o katong mga ilado nga mga pastor sa Pilipinas nga naglayhan, nagpray. Siguro nakabasa mo na. O niya ang content dito, albahang daghanang verse. Daghang kayong verse, tingnan dito, ang mga pastor, mo ni ang atong trabaho. Nga, dili nato dayigon ang mga pangulo, dili sab nato sila tunglohon, but ang atong mabuhat sa ilaha, iampo ragayon. Murag, nalain akong panghuna-huna bangga, nalain akong gibati. Samtang gibasam na ko to, sakto gyud tanan. Pero sa laing bahin, wala gyud miingon ang Ginoo ngadto kang Nathan. Tuwa si David Nathan, nakasala og idolatry, unya gipapatay pag yun niya si Uriah. Iampo ra na Nathan. Wa gyud, ba't giingnan gyud niya si Nathan? Nathan, rebuke ka. Adto ayod. Sultihi gyud. Padayon sa tamang igsoon. So ang Ginoo mo ay magbuot. Then walay makapugong kaniya sa buot niyang buhaton. Tanawang yun sa ang pulong sa Diyos. Walay makabuot sa Diyos sa buot niyang buhaton. O may makapangutana kaniya sa iyang gibuhat. Di yung kakaingong, Lord, ganong giing-ani man nimo. Tanawan ni rong sunod. Sunod adlaw, sunod simana, sunod bulan, kining tuiga, sunod tuig. Magkalami pagyudtaan Kay gubot raman kanunay, guliyang raman kanunay. Unya wala may gihimo karon. Unya kanang mag-focus na lang untag mga project ba, infrastructure, mga ari ka sa mga patukod og mga eskwelahan, mag-focus ra silang tanan ana pag naigog katalagman, sila nga naas posisyon, mangadto dayon sila. Pero gayahay raman sila gubanay karon. Ang naa sa posisyon, ipapriso, inigsunod nga ng administrasyon, manggawas na po sila, kanang nagpapriso, mao na po ipapriso, nga na lang. Has kang paitan ng atuang kayimtang yun. Kinalisudan. But na ay comfort. Magbasa bitaw tagpulong sa Ginoo, na ma-period yun makaplagan na to ang period yun. Nga nag-ingon yun ang Diyos, siya'y magbuot. Sa batanan, ang Diyos magbuot. Dili yun ang tao mga igsoon. Sa verse 36, tanawa. Sa pagbalik na sa akong maayong pangisip, bibalik usab ang akong matahom o gamhanang gingharian o ang akong kahalangdon. Mibalik usab kanako ang akong mga magtatambag
og ang akong mga sinaligan og naghari ako uban sa langyaw labaw pang kabantog. Karon ako si Nabucodonosor, nagdayig og nagpasidungog sa hari sa langit. Kay matarong ang tanan niyang gibuhat or tanang niyang buhat og husto ang iyang mga paagi. Kadtong mga garbuso iyang ipaubos. Sa batanan, kadtong garbuso iyang gipaubos. Naanatas ubos daan, garbuso pa kita. Asa naman kapuluton? Ubos na tandaan. Garbo pa dyan kayo, so ipaubos pa dyan taman. Mga malipay ka mga igsuon, magtanaw aning nakaila og Diyos, o niya, nakabot sab nila ang ilang mga pangandoys kinabuhi, grabe ka successful. Pero hapog na kayo sila, pero mapaubsahan ng yapon kayo. Saan mo na pagpaubos, nga na mas ubos daan. Huwag ka nang naanas ubos, wapay kayo na huptan, wapay kayo makabot kinabuhi, wapay kayo magpasigarbo. Na, maabot pag yun, samot pag yun. Di na makitaan. So, ang nagmodel gyud mga igsuon aning pagpagarbo o niya ipaubos si Nabucodonosor. Sa New Testament ang nagmodel aning pagpaubos o niya ipataas, walay lain ang atong Ginoong Hesukristo mismo. Atong basahon, Philippians chapter 2. Philippians chapter 2 verses 1 to 11. So, humanata sa model mga igsuon sa pagpagarbo, katong gisgutan sa Proverbs 16 verse 18, pride goes before destruction, og maog ito ang naitabo ni Nabucodonosor, ni Bukadnezar. But in the New Testament, si Jesus Christ mismo, maoy nagpadayag og example kabahin sa pagpaubos. Tanawa itong basahon, chapter 2, verse 3. Sugod tagbasa sa verse 3. Philippians chapter 2, verse 3, ayaw kamo pagbuhat bisag unsa gikan sa hinakog, nga katuyuan o sa walay hinungdang nga tinguha sa pagpanghambog. Pagpagarbo ba? Diningon siya pagpaubos, hinuon kamo og isipa kanunay nga ang uban mas maayo pa kay kaninyo. Now, in verse 4 ringon siya, pag tinabangay kamo og dili kay mauray inyong atimanon ang tagsa-tagsa ninyo kakaugalingon or kaayuhan. Verse 5, angay ninyong batunan ang hunahuna nga gibatunan ni Kristo Jesus nga mao kini. Verse 6, bisan siya Dios, bisag Dios siya, wala siya mamugos nga magpabiling tupong sa Dios. Hinuon, sa iyang kaugalingon nga kabubuton, gibiyaan niya kining iyang katungod og nahimong usa ka ulipon na tawo siya sama sa kasagarang tawo. Nagpaubos siya og nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon, bisan sa iyang kamatayon sa cross. Natanaw ning sumpay mga igsoon. Tabangan nato ni og analyze. Ningon siya, nagpaubos siya hangtod sa iyang kamatayon. Dayong gisumpayan. Ningon nga, bisan sa iyang kamatayon sa cross. Kining kamatayon sa cross, dili ni siya usa ka paagi sa mga Hudiyo or mga Israelita sa pagsilot sa ilang isig kahudiyo nga makasasala. Ang pinakabugat nga silot nga himuon sa mga Israelita, mga igsoon, sa diha nga duna sila isig ka Israelitang magbuhat og labihang daotang buhat, mao ang pagsunog og ang pagbato hantod mamatay. Usbon ako, ang pinakamakalilisang nga silot nga himuon sa mga Israelita ngadto ilang isig ka Israelita sa diyang makabuhat kini og daotan kaayo nga buhat, mao ang pagsunog og pagbato hangtod mamatay. Pero ang kamatayon sa cross, usa ni siya sa pinakabugat nga matang sa silot
nga ipahamtang ngadto sa makasasala og kini siya pagpahamtang nga iya sa mga Romanhon. Kabalo mo unsa kapait kung imong analyson? Si Kristo wala siya gibato or gisunog sa iyang isikaw diyo. But ang gibuhat, gitugyan siya ngadto sa mga Gentiles sa Romanhon nga kagamhanan. Og ang iyang kamatayon dili ang pinakabugat nga kamatayon nga ipahamtang sa mga Hudiyo ngadto sa ilang isikaw Hudiyo, kundi ang pinakabugat nga silot sa gingharian sa Roma, sa Roman Empire mga igsuon. Sa panggobyerno sa Roma, kining pagpalansang sa cross. Og mao ni siya ang pinakamakauulaw kaayo nga silot sa kamatayon. Munang ningon ang Bible, nagpaubos siya hangtod sa kamatayon, unya gisumpayan, bisan sa iyang kamatayon sa cross. Nga dili unta gyud ni siya ang ngayan. Pero tanawag gyud sa niya pagpaubos. Unsay resulta? Verse 9. Tungod niini gituboy siya sa Dios ngadto sa kinatas-ang dapit sa kalangitan. O gihatagan siya ngalan nga labaw sa tanang ngalan. So hinganli na lang ng tanang balatian. Hinganli na lang ng tanang mga powerful kaayog, mga dato kayong tao sa tibok kalibutan. Ningon ang Bible, dunay ngalang labaw sa tanang ngalan. Daghan man kayo mga Confucius, si Buddha, Muhammad, pero si Jesus ragyod ang nabanhaw. Amen? Verse 10, busa mangluhod ang tanang binuhat nga tuwa sa langit, sa ibabaw sa yuta o sa ilalom sa yuta, sa pagpasidungog sa ngalan ni Jesus. Og ang tanang magsangyaw nga si Hesukristo mao ang Ginoo alang sa himaya sa Dios nga Amahan. Tanan isugilon si Jesus. I can imagine mga igsuon nga for 7 years ang tanang kanasuran sa panahon ni Nabucodonosor ug ang tanang katawhan nga nailalom sa iyang gingharian, naka-witness gyud og nakakita niya og nahibaw unsay iyang gidangatan. Nga nagkaon na lang siya kuyog sa mga hayop, nanibsib og mga sagbot. Grabe no? Grabe ka makakaulaw. Pero kining pagpataas ni Kristo human sa iyang pagpaubos, nga giyukbuan siya sa tanan. Tanang tao mga igsuon, pati itong mga taong wala gatahod, nasayod, nga kining nga lana mao ang hinungdan, nganong dunay mga pagsimbag, pagdaig, ug mga pagpasalamat sa tibuok kalibutan. Sayon ra kayo nimo tan-awon ang imong ugma. Manamin ra ka sa kinabuhi ni Nabucodonosor, ug tan-awon nimo ang pagpaubos sa pagkinabuhi ni Ginoong Hesukristo. Makahibaw na kaani unsay may tabo nimo, kay magdepende man asay imong sundogon o asay imong sundon. Naanata, sa panahon nga magpapaitas-on ang usa ka tawo mga igsuon, ang iyang kaaway, dili ang iyang isig katao, dili si Satanas, ang iyang kaaway mao ang Dios mismo mga igsuon. Amen? Ang iyang kaaway, mao gayud mismo ang Dios, dili ang tao. That is why, ang panambagon sa Biblia mga igsuon, nga magpaubos gayud kita, tungod kay ang Dios nagahatag og grasya sa mga mapausanon. Santiago, James 4 verse 6. James chapter 4 verse 6. Apan ang grasya nga gihatag sa Dios daghan, sumala sa giingon sa kasulatan, kaaway sa Dios ang mga mapahitason, apan maghatag siya grasya sa mga mapaubsanon. Magana mag-ampo kas Ginoong muhila ka, gadayig ka, gapangalagad ta sa Ginoo mga igsoon. Pero ang tinud-anay di ay, wa jud ka nasayod nga kaaway day ka sa Dios. Kay kabalo ang Ginoo nga nagapamapahitason ta. And then we keep on praying for grace. Lord, grasya Lord, pabor Lord, blessing Lord. Pero human na siya niingon, kaaway sa Dios ang mga mapahitason. He opposes the proud.
Mo ba gingon diha? He give it more grace. Balik kuno dito. No, He give it more grace. Wherefore, He said, God resists the proud but give grace to the humble. Pagkanindutan ni nga grace, mga igsoon. O bulahan ang tao nga nagapangandoy o kanunay nagatinguha ni ana. Hinaot nga, bisan unsang kahimtanga nga niya sa atong kinabuhi, padayon atong pamalandungon, kanang aware ta kanunay, nga ang tanan gikan sa Dios. Unya, kung moabot man ang panahon nga pantunon ta sa Dios tungod sa atong garbo, ayaw ka og ka-discourage sa kinabuhi, ka-give up sa kinabuhi kay dili ka kahoy nga gipatay apil sa gamot. Ang sugo nga kuhaa ang sanga, kuhaa ang punuan, binli lang, naay gibilin. And kabalo mo, sa diha nga naitabo na gyud to ni Nabucodonosor nga naputol na gyud ang iyang pagkahari. Nikuyog siya dito sa mga hayop. Sa pagbalik na niya, nibalik na siya nga nahimo siyang hari, mga igsoon. Unsa iyang gisulti? Ningon siya, nibalik ang akong kaalam, ang akong kusog, ang akong kaibalo, o ang akong gingharian, mas labaw pa kaysa sa niagi, mga igsoon. Di ba? Muna gisulti dito, nga labaw pa sa una. Therefore, manguna-una ta pag-ayo. Nga ang atong kaimtang karon dili ni maoy katapusan. Ibalik na unya na sa Ginoo, mga igsoon, labaw pa na sa nawala. Ang panambagon lamang unsa to, hinulsuli ang imo mga sana. Muni pait kay mga igsoon, kay sa panahong tudluan ta sa Dios sa pagpaubos, manggawas pagmusamot pa hinuog kalabong ni atong garbo. Kabalo mo? Usahay nindot ragyod po nang magpakahilom og nindot ragyod po nang wa kay nabawaan. Wa kay nabawaan, unya nagpakahilom ra ka nindot ra po na siya. Dunay mga tao mga igsoon nga tungod sa ilang garbo, gusto nilang susihon ang tanang tao ug unsay ilang ikasulti may tungod niya. Nya kini mga tawhana sige nigpangitag baho tanang kanal adtuon. Sige ra gid pangitag, unsa may kadungog mo unsa ilang istorya kabay nako. Ayaw mo kung kuana, ikaw unsa may istorya na mangita nig baho tanang kanal suungon na nila mga imbornal adtuon na nila langhapon nila ng mga baho. May mga taong garbuso. Di gini sila magmalipayon. Pero kung pawala ra ka, sagdira ng mga tao unsa isulti basta kay ang imong pagkinabuhi mindful ra gyapon ka dias Ginoo, aminado sad kang masayop ra gyud po ka, mapakyas ra gyud po ka. And kabalo ka, kining garbo nga ni animo di nimo makitaan kay ang ubang tao may makakita ni. Samtang ang garbo sa ubang tao ikaw po'y makaka-discover, dili sila. And that is why pag ingnon kang garbuso ka, masuko ka, tungod kay abi nimo mapaubsanon ka. Assuming mapodgod ka. Mura man na imong una-una, nga mapaubsanon ko, kuan ra ko, ogir ko, pero makita na sa uban. Samtang, ang uban pod, ikaw makakita ka sa uban, sila pod makakita diha sa imo. And then, si Nabucodonosor wala na sayod ni ana. Gialaw sa Dios na makita sa tanan kung kinsa siya. Arong mas labaw niyang pasidunggan, ilhon o panugilo ng Dios. Pagkanindot, siya'y hari o gamhanan kay siya, tanang gingharian nagayukbo sa iya. Pero nindot kaayo. Sa panahon nga ni ila siya sa Dios, ang tanang gingharian, mga kanasuran, naglantaw sa iyahang pagkagamhanan kaniadto. O ang pagkagamhanan niya nga ni ila na siya sa Dios, mas nilabaw pa, nahimo siyang dako kayong testimony. Kini untang naas posisyon karon. Kung makamaulang unta gina silang magpaubos. Kung makamaulang unta ni silang mo ila sa Dios. Unya, dili na nila sayangon pagpakig-away ang nahabilin pang mga tuig na sila sa posisyon.
ila na unta ni ihunat kay daghan ang nasayang ihunat na nila nig trabaho. Imagine no, ang Manila Beach kaniadto basura ginatanan niya karon na nindot na siya. Giimbestigahan na pod. Kay dili tong basura mo'y nakaingon sa flood kana kunong Dolomite. Grabe kaayo no, muna na lang jud ta nga naunsa na ganing atong panahon karon. But anyway, lain-lain po tag panglantaws kinabuhi kay doon na po'y ubang mga Kristohanon nga lahi po ang ilang nakita o ang ilang nadungog. So, muna nga, ampo ta. Iampo ra gyud nato ang atong nasod. Unsa to? Ang Dios mao'y magbuot. Dili kita. So, iya man sa Dios ang tanan iya sa Dios, mao nga pagpaubos. Let's pray. Ginoong Dios, salamat sa mga pulong among nadungog karon. Salamat sa mga pagbadlong o mga pagtudlo. Father God, salamat nga tudloan minhimo gayod sa padayon nga mga pagpaubos. Tanang mahuptan sa tawo, imong gipadayag, pinaagis kinabuhi ni Nebukadnezar, nga sa usa ka higayon pwede nimong langkaton ang tanan, tangtangon ang tanan. Apan o Lord, nag-ingon ka nga, naghatag ka grasya sa mga mapaubsanon. Father, padayon namo nga giampo, Lord, ang matag usa ka namo. We know ang mga garbo mo ay naghari sa mga kasing-kasing. Tudoi kami. Unsaon namo Ginoo nga magahinulsol gayud kami. Og magkinabuhi gayud Ginoo nga uyon sa imong kabubuton. Salamat Ginoo sa imong panalangin, sa imong pagpamuhat bisan sa tibok nasod sa Pilipinas. Wala natago nimo ni nga kahimtang. Bisan kami dili kay mi affected Lord sa mga linog ug sa mga bagyo. Apan magunsa na lang sila nga nawala ang ilang mga minahal o gianod sa baha ang ilang mga Pinoy-anan. Ug hangtod karon wala sila madangpan. Kaluhi sila o Lord. Kining imong mga pagtayog, mga dahitabo ron sa among nasod, nahibalo kami nga doon na kay katuyuan ni ini Amahan. And thank you Lord nga dili pa uwahi ang tanan para sa among nasod. Ang imong mga pulong nag-ingon, ikaw magbuot sa gingharian. Asa nimo ihatag. Ikaw mo ay nagabutang sa tao aron mo imuhari og ikaw po'y magpapahawa sa tao og maghatag sa gingharian ngadto sa lain mo na gisulti sa imong mga pulong. And Father God, we pray nga samtang sila nga mga naas gobyerno karon, naa pa sila sa posisyon sa dili pa lain na sad ang mahimong naa sa posisyon. We pray nga ma-realize nila nga ikaw ang nagpahiluna og dili ni angayang usikan Ginoo. Kami usab salamat kaayo ning kagabihon sa hugot nga pagbadlong pagpahinumdom nga kinahanglang ilhon kanamo nga ikaw mao'y tinubdan sa tanan. Salamat Lord nga dili mi nimo pasagdan. Hangtod sa katapusan sa among pagkinabuhi ubanan gyud mi nimo Ginoo. Tanang dungog ug himaya kanimo lamang Amahan. In Jesus name. Amen. Manindog ta mga igsoon. Hallelujah. Mag-awit ta og awit sa pagtapos mga igsoon. Ato nga ihalad ang atong kinabuhi sa Dios sa ipatampauli. Awiton nato ning maong awit. Hallelujah.